Kay misayo man ko ba mga kasay, mo nagigutom na ko, mga alas 6 pagbata na ko. Diretso ko sa labunon no kay para mahuman gid na ako og sayo samtang init pa. Pagka man kay gutom naman ko, nagunoon ako unsay sudan. May na lang kay nako nakit-an taong so ako lang sa nigi pasugba. Inaani lang gud nga sudan mga kasay pero sud na kaayo hurot na kay ang baho na nga ano. So mga bata, ako sila ko yan ko lang mahon ako. Ang ilan ba para magano sa sudan na tingko tubig. Nagundo pa. Ang bata din. Ouch. Okay na sudan ko mahon. Suka, paborito din siya ba? Nagkakit sa biyong tao, biis, namin, atong mas mga bata. Paghaman ng panit, ako rin siya timplahan gamay, asin, suka. Kaso ang suka, dili pa siya kayo aslom, dili na po siya hang. Lahin na siya ang sukaan nga hungi gamit mga kaasay, kaya naguba naman ang takop atong among suka, kinahanglan makakuha na sa kuong sili para mabutang. Pag maghimo na sa mga bago. Kaso dili lang siya aslom, manahonggi. Kuan nga pun ana lang nahog kamatis ug gumbay. So ang butang ani napunta ni luya wa na lamang na ani oy kay di man sa na makaon ng luya kanira may makaon so mo lang ni hanggi apil og papalit sa mga bata pag human okay na so inaani lang usod sud na gyud ko kaayo bisan ganay sinugba pa sa matimplan lagi nagmay ba so syempre pero usa ta mo kaon syempre na jud na free taste di jud na mawala no kung sakto na ba ang timpla so lami na kaayo ni makas. So, ganito mo. Tignan ko ng laba. Mahal. Ito mo. Ay, ay, ay. Dak. Ito man. Ito lang. Ito lang. Ito lang. Yan, sige. Bakit ito sa lang. Uy. No. Thank you mga kasay. Thank you everyone. Bye. Hi mga kasay, good morning. So may og barunday. So barunday, tamban sa Tagalog din siya. So 50 pesos ang kilo. So magkilaw. Og kamatis, sibuyas, wala pa tayo luya. So 50 pesos ang kilo, risko pag yun siya, siguro daghan kuan siya ba? Daghan mo ng medyo barato. So syempre mag-ano tag kinila, butangan nato og gumbay. Butang na nato. Wala pa. Grabe. So walay luya. Dapat nagay tanong sa luya. Sakit yun kayo ning kuan sa walay Bombay is sibuyas diri asang Bisaya. Kung sa Tagalog ang mga Bombay mga kuan na pangalan. So tangag suka. So timpla na to asin. Tapos suka. So, inani nga suka ko gusto. Kay aslom gid siya. Di pa na aslom ang masuka gud. Man, syempre, sibuyas dahon.
So di na to kalimutan ang sili. Kita nga na ato na ano. Diba? So okay na, ready to eat. So then ako'y naputos. So merienda lang ni sa mga bata. Kay 101 pag 101 ba gutom man, so sayang man sad ni. So ikaw na lang turon ba. Kan magsuka. Pag ulan-ulan, perminti man ano. So, nagpalit na lang ko og lumpia wrapper. Pangako naman sa di. Masin unya na ni merienda ni siya sa mga 3 o'clock. So wala na ako kung nag-asukal. Kaya pwede naman ako. Basta nag-asukal ini ano na. Kadili sa kay tamis. Ano rago do? Merienda naman ni. Okay na. Merienda namo ni. Thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye. Nabunuan na ka doon eh. When I look with you sa Dali. kagawa. Kami nabagat ko ng bebe. Turog ka ng gabi. Parang kupita. Parang ligid at bangin man po. Bering, lanak ka rin. Pero, kung saan yung mga kaya? Hindi. Amsa, ang ligid. Pagkuban, Pagkahumanday na ako dito agis ka mama, ako nang gikuha to among gipamahaw. So ahong gikuan nga makapamahaw may og saging. Lami mo siya kay hinog na ba? Pagkahuman kuan ra pod para sa uwan-uwan gani lami kayo yun na ni nakay duma basta mag-inuwan. Pagkahumanday gigikan lagi ko nagpa kuan sa baboy, nagpakaon. Gusto kayo nga wala siguro na gyud bagyo ba? Mo ni mga bata na naman ang mga bata nga eh. So namahaw na ni sila. Kay mora niya mo ipamahaw tapos pati nagkape. So thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye. Hi mga kasay, for today's video magluto na itaog saging. Kay gahapon naman min nagluto og turon. Lahi na po niya ang buhaton ron. Pamahaw ni siya karon nang ahong gikuan nga magprito na lang mi. Kay human naman wala na sa lumpiang wrapper mo nang ako na lang pritohon. Lamigid sir ni siya isugba pero na may mantika human gusto man po sa mga bata o naman po diri si RG ang pag-umangkono o na siya nga lamig daw prito so mauna na may pamahaw para medyo tipid-tipid po sa bugas para unya na lang po may magdunga ang sugpa ni udto lamig man sa ning mga duma kay bugat gana sa tiyan sa samot na ng kamote mansaging kani kinahinog naman syempre ako lang siya giprito. So, nani lang gud mga kasay, lamin na ni siya, partner ni mo kapino. So, ang ako gani sa una, ang paborito partner ani, noodles. Magyuy akong kuan ba sa una. Type kaayo. Lamin man gud siya og ganang sa ting-uwan gani, tapos na isa po sawa nga init. Pagka man giigo-igo lang pod nako og brown, kay nakuan sa kubasin masunog. Kana okay na muna na siya.
Pamakuan lang ko kay syempre pag kahoy ganang imong gamiton dili ka katansya sa kusgon gani. So thank you for watching mga kaasay. Mamahawatan ninyo. God bless everyone. Bye.